Relasyon na? Na. Pila na mo ka tuig? Muusa pa lang. Nganong siya? Kasi siya may na. Kapila din na siya. Kan tinood. Yung nanay fake. Ikalima. Katong mga past relationship nimo naabot po to almost a year. Nang anong usay nang nahitabo nganong mang murag wala ga work tong upat? Ilisan man ko. Almost sa upat? Halos silang tanan. Ay as in. Parang ikalima ron wa pug kaga. Adi wala man taga ako ano, wala taga murag atong gi-assume daan no, pero murag wala na butang sa unang nimo daan nga basig ilisan pod. Wala. Katong nakatulo ka tas nakaupat wala ka nakauna nga ilisan pug kaning ikapat. Nakauna ko ato. So kaning ikalima wala. Wala. Gut feeling mo is murag mo dugay pag yun ni. Ana jud. Nganong gayong isiya? Love man ako siya. Ano sa qualifications nga makaingon ka nga love nimo siya karon? Siguro ko compatibility. Nganong compatible mo? In what sense nga compatible mo? Magkasinabtanay miss mga butang kay mature ana ba. So feeling nimo kaning ikalima muraog dili na siya katong muraog dula-dula lang sa past relationships nimo. Dula raman to siguro para nila. Ako may gibiyaan. Ay mo pod no. Murag sad amo ang mensahe na lang nimo niya karon. Love you. Para mas mag-uol ka ang past nimo hatagi pag mensahe. God bless you.